Hi mga kabady and welcome to our YouTube channel. For today's video mga kabady is gagawin namin yung jojowain o trotropahin. May ilalabas kaming mga picture na kung jojowain ba niya or totropahin. Wow! So may So yun na, and kung excited ka na, bahalag excited ka. So, arte! So, bago tayo start ito ba topic? Ito ba topic? May para kung isa yun. Isa una. Isa una. Pagkalo. Kay... Sige. Isa ba ito? Dog po. Ay, salamat na. Ito ba topic? Yung karoon. Joke. Sige. So, napa ni next vlog. Wow! So, ano siya? Mga friends lang to. Mga friends lang namin. Sige, kasi... Number 1. Si Lynn or si Mana. Ano siya? Wow! Ba't lang kung makita ninyo siya? Si Mana. Mana. So, ano siya? Shout out, Char! Si Lynn o si Lynn. Si Lynn. Yung palayaw niya is Mana. Tapos? Jojowain o trotropahin? Jojowain o trotropahin? Goyo, tubugoy. Oh no! Ano ha? Honest na akoan. Honest? Subag. Kuan lang. Nadugay kayo sa tubag. Kuan lang, tropa. Why? Amigo lang na kay Manang. So, shout out kay Manang. And ayun na si Kuan diha. Sige. Ano si Ricardo? Daw, trotropahin lang niya. Wow! Kasi maganda tong kanya. Supportive sa lahat. And then, pangalawa. Si Gio or si Maria Fe. Kuan. Jojowain ang trotropahin. Kuan lang. Tutropahin lang din. Pretty. Tutropahin lang. Amigo lang dito. Amigo lang din akong kuan siya. Nahadlo ko nun. Oh no! Amigo lang dito. Amigo lang dito. Amigo lang good no? Shout out ako ang balbal. Napagaling ka. Yes. Pangatlo. Si Jessa. Si Jessa Batalona. Huh? Friend ko din to. Love ko to. Jojowain na katapan. Si Jessa. Kuan, trotropahin lang. Katapan, why man? Kuan man, kana amigo lang na ko sa tanan ko. Kay mga fan man sila. So alam Mga na. friendship lang, mga friendship. Hindi na siya magkuanog sa friends. Next. Ito. Miss ko to. Si Mera Flor. Si Holabed. Si Mera Flor. Alcazar. Si Babes. Wow! So, si Babes. Apaka-close namin ito. Jojowain, trotropa. Dili. Kuan lang, jojowain. Sino ko ba? Mahadno ko sa ako. Ano ka na? Si jojowain ako si Kuan. Ang iba na ulit. Sige, nga naman. Basta jojowain? Ano ka trotropahin? Ano ka Ano si Babes? Jojowain daw kaniya, Bebs. Imo na lang ni Bebs. Imo na lang ni Bebs.
sukaan na siyang kwan, babes. Okay, jujuwain daw niya. So, next. Mga kabat. Si Micaela Lorden. Ito siya. Maganda. Ate ko to eh. Si Shout Mikay. out. Manang. Hi, Mikay. Jujuwain o totropahin? Mikay, jujuwa eh. Bakit? Butan siya. Hati mo lutok ni man. Oh, totoo yun. Hati mo lutok. Gawin ang bahay. Expert kasi manang. Managawa po siya jujuwain. Sa mga kaandra, kanong, Kung naman ni siya? i-search nyo sa FB. Pwede Hindi, you can hindi contact man. us kung Kaya kung ako ko'y lalaki ba, siya? Kung Gani. jujuwain o tutropahin, jujuwain, dyan ako ni siya no. Nana siya tanan body ay promise. Neto Kanang na hod siya siya. mo kuan. Kanang Pwede siya ma-picture pang- out na ko siya ba mag-family na siya ay kanang maalaga ka. ito din siya. Yes. Nalalaki ko pangyaban ako niya. Nagkaila, milamimi. Char! Promise. Ano din Ano siya? did kayo siya? Ano did siya? Pero na siya pagka-slight na kan, pero normal man sa mga tao nga na yung mga paano nature. Sure. Mga attitude. Sure. Ito tanan. Siya na yung answer. Ano po ako ng lalaki, jujuwain. Did ako ni si Mikay. Jujuwain yun yun. And that's all, yes. That's all. Pero friend na ako ito. That's Friend all. mo to Thank niya. Thank you. Thank you. Yun, ako naman. Ako naman. Okay. Ako naman. Ready na ka? Ready na ka? Aha. Ready na ka? Yes, I'm ready. That's all. Unang-una. Artista niya! Char. Unang-una. Ana! Si Jujen. Ate Juliana! I miss you. So, shout out I miss Jujen. you. Sino siya? Tropahin o Jojowain. Jojowain. Oh. Kaya nga no. Olongan kay nakita na ko sa iyahan na gabi siya mag-love babae. Caring. Loving. Mapagmahal Tender, jud juicy siya. hotdog. And grabe nakita na ko kung heartbreak. Mga anak ko nga sa school, lalaki ni siya ba? Lalaki medyo yun na. Lalaki ganyan siya no. Hindi ako picture lang eh. It's a prank. Ano kayo pag-asa siya? Ela ay jujuwain ako siya kay fan siya. Grabe ka, caring, loving. Nakita na ko yung pag ano dyan. Yung heartbreak case siya. Yan na. And so, tutupahin nga dyan. I miss you. And second one is... Gagay kayo siya. Romeo. Romeo, say me, Romeo, basta tao yun. Ano, trotropahin. Okay, Nga naman. close man kay Mena niya. Dili ko gusto sa point na Pasalubong lang. Bye mo. kano jud ni siya. Kan pod. Nindot siya kung maano. Ma-amigo. Nagtutropahin ako na siya kay siya ang tipo nga lalaki nga kuan. Maduulan siya ba? Dili ka niya biyaan. So, shout out Romeo. I miss you sa Dromo. Pani siya jud kanang natutropahin. Kay nindot siya na amigo. Maduulan. The next one is si David. Ay, tutropahin! Manghud ka na! Dali ang answer, no? Oo, syempre, manghud ko yun. Hindi pwede jujuwain. So, shout out David. Yes, I miss you. Trotropahin. Manghod ni mo? Kaya manghud na ko siya. Manghud ang siyang pagtanaw sa iyo. So, and the second one ay in the fourth. Second mo na ganit. So, 7 akin, siya 5 lang. Hoy, katulo pa na! Katulo? Ay, katulo pala. Sorry. Tang! So, pang 4. Si AJ. Si Beshi! Yung Beshi. Trotropahin Japon. Friend din siya akong tanaw sa iya ha. And Beshi na ko siya. He knows why
gusto na siya maging friend. So, shout out, TJ. Hi, Beshi. I miss you so much. See you soon. Nasakta ko siya mag-prepare. So, pip pang pip, man's pip. So, kani siya is not a friend. Ex. Si Glaster. Jujuwain. Hindi or cancer, uy. Alam mo, crush kina ko na siya. Naka-video niya. Iya akong Great ko niya sa ako ang birthday atong, nag-20 ka. Vlogger ni siya, mga badi, na taga Cebu. Ay, taga Bohol di ay. Wow. Taga Bohol na Si siya. Crush Lester. kina ko na siya. Nagabi yung notice ako sa IG. Jujuwain. Jujuwain nga naman. Ay, gwapo man siya no. So, gwapo. Kanya, yun. gwapo di pa siya, butan sa kayo siya. So, gwapo. Kabalo mo, Wala, di ba sa gwapo? Dili, oy, basta ka nang, paan siya, kanang mapagbigay sa kapwa. Grabe. Ano, butan na niyo, swerte kay mauyab ni Glaster. Glaster ka. Yung tama pansin, char. So, and the sixth, Jamal dito. Yes, jojowain pa din. Ano man, ako man na silang mga lodi sa kuan. Bisaya Kano, gwapo mo vlogger. si, gwapo mo si. Yeah, grabe, down to earth. Grabe down to earth. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Do dili pag kanang sikat siya na siya man ang pinakasikat na Bisaya vlogger. And then kuan siya. Butan pud na siya. Sige na ako ma-meet ni sila ngayon. Sana ma-notice nyo kami and makulab ko kayo. Namin kayo. So, the seven is, nakalimutan sa pangalaan niya. Diba? Si kuan, si Jasper. Ay, Jasper. Amarin, yes. Jujuwain pa na. Love, ako man Jasper. Jojowain. Jasper. Jasper. Si Jasper Amarin. Kalimot To, ko yun. butan pud kay siya. Malabay sa gwapo. Do, na sila ka ng bonus. Bonus sa gwapo. Jud sila ka ng grabe ka kuan. Kanang mapagbigay jud kayo sa kapwa. Butan kay sila ay makita jud na lang kanya. Grabe, hands up ko sila nila kaan. Sila kay Glaster, kay medyo malito sa iya ha. Pagtabang nila kay Snake Princess. Manang ganahan kay kuha nila. Mo jud na sila mga idol kay sa vlogger. Kay gwapo. Mo na sila kung gikabuangan atong kuan. Lockdown. Kay gwapo lang. Dili ko yo. Mo to ginaano ko nila. Notice nila sa IG. And then and siga. Ano po guys. And daghan kasi jujuwain nato sa kuha niya. Sa kuha kay gamay na kayo. Hoy, at least kato kay mga sikat man to sila. Nang kato ako Kay gwapo lagi. Mahilig siya gwapo. Gusto man ta ka nga. Pangit man ka. Pangit mang ka. Joke lang ba yan? Nasa kanta ni Andre. Humanap ka ng pangit. Ibigin mo ng tubig. Oh, tama eh. Hindi akong gwapo. Kay gwapo man siya. Di ba? Bukad Tisay mo. yung atay. Tisay mo. Uy, saan man ang gwapo ko? Da. Kay gwapo man siya. Love ko din mo. Is that way. Yun na nga mga buddy. Na-enjoy ka kaya? O hindi ka na-enjoy? Wala. Kung hindi ka na-enjoy, sana ma-enjoy ka sa next vlog. Shout out sa mga napang-mention dito. Shout out sa inyo ha. And So kasagad dito mga wala Hub Squad. wala may nag-chat sila na gamiton na may pic. Pero nakakagi-chat oy. Nakakagi-chat. Sa ko wala. Confirmation. Okay na yun. And kabalo na sila at and kung nakita mo ani katong appeal sa mga pic, share na lang niya. I-mention ninyo. Support us, a body with you. Hold up and don't forget to Like,
share, and subscribe, and click the notification bell for upcoming vlogs. videos Huwag kayo matakot sa sa kanya. Hindi siya nangangagat. Pero, yun na po. And maraming hindi ako nangangagat pero nagnanakaw ako.